Kasi gusto nyo nga pusing. Kaya po sila. Kaya po. Gusto mo na? Anong dirimasan mo nagligo-ligo, be nga, para manidiri sa mga bata. Baka ka! Bata, pamanggod ko. Naabang lang akong Yapi na. Kamu hawa mo diri, be. Kita maligo. Sino mahawa diri? Bumalan na mo. Hawa mo diri, babawa mo diri. Mga dagko kay Mautian. Ikaw, anong di makamuhawa? Pag-uway ka diri. Mau. Ay mo ani diri ah. Dagko kay Mugtian ah. Hoy dik, ay nagadik-adik ang druga makadaot, undang inagamit itungodan ang bisyo ha, daghang nabuang ug natigbak pa. Hey, hoy dik, ay nagadik-adik ang druga makadaot, undang inagamit kinabuhi ay sayang ha, undang ilikayin na kanang druga. Tama ng bisyo nga makapirwisyo, nga no magsakripisyo sa way benepisyo, di ba nagsuko? Sir. Ay, nag-entrance dito, sir. Naabot day entrance diri. Oh, sir, naibayad, sir. Nagbayad na ka, sir? Ako kabalong nga naibayad man. Nabay entrance fee, sir. Kaya sa entrance, sir. Entrance. Wala ko giagi dito sa entrance ninyo. Dito ko giagi sa likod sa resort. Wala, sir. Bawal. Bayad na, sir. Muwagi ka na, sir. Prisuhon ka na mo, sir. Hindi ka mapriso na, sir. Sa ano sa management ka na, sir, ba? Kristo? Oh, sir. Awa na, sir. Awa na, sir. Hindi kayo bayad, sir. Igumigop ka ba? Hindi kayo bayad. Hindi manigit ko. Bawal din, sir. Awa na, sir. Bawal na ka sa tubig, sir, okay? Bawal din, sir. Ay, sir, bawal na, sir. Bawal na. Bawal na, sir. Yan, gulo na, sir. Ay. Awa na, sir. Sir, bawal. Yan, gulo na, sir. Ay. Sir, bawal lagi, sir. Lumunan, di ba, sir? Bawal na, sir, ah. Ay, sir, bawal. Bawa! Ay! Bawa lagi, sir! Ah! Saan ako nagbayad? Ang mo giagi sa inyong entrance po. Sir, no? Ay, sir! Ako na lagi, sir! Sir, ay, gulo naman, sir.